Samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Hinautunta ng Diyos nga itong gihimaya sa usa ka tingog usa ka kasing-kasing. Mutugot ka nato pinaagi sa Espiritu Santo nga makapuyo sa kalinaw kahiusa isip mga sumusunod ni Kristo karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Sa dihang nga imong tao si Kristo pinaagi sa balaang Birheng Maria, nagpuyo siya uban kanato. Mag-ampo kita nga magpuyo unta siya dinhi niining balaya, ug panalanginan unta niya kini pinaagi sa iyang presensya. Hinaot nga magpabilin siya dinhi uban sa usag-usa, makigambit sa inyong kalipay ug hupayon niya kamo sa inyong kasubo. Dinasig sa mga pagtulunan o panag-ingnan, paningkamutan ninyo nga kining bag-o ninyo nga panimalay, mamahimong una sa tanan, pulianan sa gugma, nga magsangyaw sa tanan sa kaayo ni Kristo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw. Niadtong tungura doon na sila sa balangay nga ilang adtuan, ug nagpasabot si Jesus nga daw mo padayon ng siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya ug giingnan, anhi lang tama mahulay kay hapit na magabi. Busa midayon siya o nagpabilin uban kanila sa ilan ng pagpanihapon, mikuha siya sa panog ipanalanginan kini. Siya siya hatag kanila. Diha nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya. Apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila, dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing, sa dihang nagsulti siya o nagpatinaw kanato sa kasulatan dito sa dalan. Ang maayong balita sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang anak sa Dios Ginoo sa langit ug yuta nagpuyo uban kanato, uban sa kalipay ug pasalamat sang titod pa siya sa Panginoon, uban ni kami Ginoo. Uban ni kami Ginoo. Nang main. Ginoong Hesukristo pinaagi sa imong kinabuhi uban nila ni Maria ug Jose imong gisantos ang kinabuhi sa panimalay. Uban ni kami sa among puloy-anan aron ikaw ang mamahimong among bisita ug pangulo sa panimalay. Nagampo kami Ginoo. Uban ni kami Ginoo. Diha kanimo ang tanang puloy-anan mabalhin sa pagkabalaang templo. Tugot nga ang mga nagpuyo niining balaya hiniusang magtukod ngadto sa puloy-anan sa Dios pinaagi sa Espiritu Santo. Nagampo kami Ginoo. Uban ni kami Ginoo. Itudluan nimo ang imong mga sumusunod sa pagtukod sa ilang balay ibabaw kalig-on nga bato. Itugot nga ang mga sakop niining banay kanunay nga magpuyo sa imong mga pagtulunan o luwas sa tanang panagbangi. Mag-alagad kanimo sa tibok nilang katingkating. Nagampo kami Ginoo. Uban ni kami Ginoo. Wala kay dapit nga kahigdaan apan sa imong gawaslong kakabot imong gidawat ang pag-abi-abi sa imong mga higala. Itugot nga pinaagi sa among hinabang ang mga walay kapuy-an makadawat sa bisenteng puloy-anan. Nagaampo kami Ginoo. Uban ni kami Ginoo. Ginoo, lang imong mga alagad nga bibalhin dinhi niining balaya ug nangayo sa imong panalangin. Ikaw unta ang ilang dalangpan kung anaa sila sa balay, ang ilang kauban kung anaa sa gawas, ug ang ilang pinasidunggang bisita sa ilang pagbalik. Ug sa katapusan, lawato sila ngadto sa pulianan nga imong giandam alang kanila sa balay sa imong amahan. Diin ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Amahan namo ang nasa sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, umabot ka ramo ang imong ginagayat, matuman ang ikaw buhok ninyo sa iyo sa imong salat. Ang daran ng namo Kinaig sa labas ha. Di man kami hindi man kami sa loob. Hindi yan mangagat. Nandito kami. Hindi yan Sa mangagat. labas. Takot talaga yan sa dog. Magimaya ka Maria, punong sa Malaki na. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoo na ulaan ikaw sa umarin ka na, ulaan ng sa pagpupungan sa Siyerno Mases. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Amen.
Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan, nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, dahil ko nang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang iyong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Kung sa ito ang kamisa, ang mga sala. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Kaya po mo kami makasasala. Karon sa oras sa aming tumatay. Amen. Maya sa Amahan sa Anak, Espiritu Santo. Ay, ganda sinugdan, karon sa kinapon. Sabi na si JP siya lang isa dito. Ang dog. Maya ka Maria, Ay, ito sa si JP. Diyos. Pulang-pula na. Ang Ginoo na akan nimo. Dali na. Bulahan ikaw sa babae ko tanan. Bulahan man usap ang bunga sa tiyan nga seso. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igampo mo kami makasasala. Karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon. Sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sulod ka. Sunod. Pinagi ni ining tubig at untang mahinumduman ang atong bunyag diha kang Kristo nga nagtubos ka nato. Pinagi sa iyang kamatayon ng pagkabanhaw. Amen. Maghari unta sa atong kasing-kasing ang kalinaw ni Kristo o magpuyo unta dinhi ka nato ang pulong ni Kristo uban sa tanan niyang kabahandianon aron ang tanan natong himuon sa pulong ug sa buhat atong buhaton sa ngalan sa Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday. Happy birthday, Lucas. Congrats. Napil ko